Kini nga akong kahasol nga akong gipadangat karon ninyo, bahin ba lang ni sa akong kanang gibati isang kahasol ba? O kinsay doon na diferensya namong duha og sa akong asawa? Ako ba o siya ba? Maninda mong kunig mga utanon sa karbo ng akong asawa, ug usahay tungod sa kabisi, mapasmo-pasmos pagkaon. O ako nag-drive lang kong tricycle, bagabag ba sa akong asawa, mao man gud mga pangitabo. Pahuwayo na akong pamasahero. Hindi nga akong pidikap. Pitangon ako sa asawa sa karbon. Hapit namang alas 2 sa hapon. Alauna, 46 na. Hindi man kayo rin, Juan. Hindi kayo. Daghan ang akong kita at pamasada. Mahal naman kayong gasolina ko. Kunya, sabutan pa nga daghan na kayong mga tricycle. Ha? Uy, nem, mo para? Hindi na ako unungan kay wadto na ko sa karbon. Singgitan lang ako. Pacquiao rin! Pacquiao! Para gyapon. Bradley, oy, Bradley! Da. Alaging para. Ikasabot ang Pacquiao. Di singgitan ako Bradley. Ang ginuna ko nga rots. Hay. Bisig yung kini ako sawa siyang pagpaninda sa tindahan o tanon sa karbon. Klase lang ang iyang baligya. Maong busy kayo. Ahos imuday, ha? Bombay ba, ha? Bombay o Turko? Sibya. Imuday, unsa man imo, ha? Ahos o sili? Bungol-bungol naman ang asawa na ko, Umagkadungog isang pit na ko. Saman, ha? Oy, Sibya! Pasyo! Oy, nakaday diha. Nausa ka man, oy! Huwag ka magikadungog, isang pit ka. Ay, busy kay ko, oy. May daghang customer, sabiya ka. Iyan naon sa man, nakakaon ka na ba? Ay, wak ko ba ni udto, oy? Usa ba kayo paniud to nga alas 2:30 City na sa hapon, ha? Daghan lagi kayong customer. Na, mo na yung makabungol ni mo. Pasar-pasar gutom. Bungol ba, oy? Kay dili, sa pito ka na ko, usay, di ka gikadungog. Manay resulta, pasar-pasar sa kaon. Hilom biya, oy. Ako lang unay bantay, kaon lang una. Unsa? Tuwa na, wala sa kadungog. Kaon una, ako lang bantay sa tindahan. Unsay kanahan? Ay, kog tawag kanahan, ha? Kanahan ba, oy? Iyon ko, tindahan, di kay kanahan. Kanahan ba ni mo, ho? Wa lagi mo bantay sa tindahan. Balik-balik, nagsulti. Ay, kaon na siya. Kaon na. Bungol ka naman taon, oy. Kaon na. Ay, pasahan ka na sa gutom. Ay, maugid na. Muuwan gid. Basta magdagtom. Unta na ni, oy. Mo na ako nakuyawan sa kong asawa nga tungod kay pasar-pasahan mas gutom, nabungol ni noon. Nakuyawan ko. Og mo na akong ipanabi is kung nga kaubang mga tricycle driver. Mo na akong nakuyawan sa kong asawa bay, Ilyong. Murag nabungol-bungol naman. Ay, sos agi sa kuan na bay pasyo eh. Abi mo bay? Mao sa kuan na kanya to. Ha? May agi sila kagabungol bay? Ay oy, hapit kalikod. Gyud ko kadungog ka to. Ano yun? Sa'yo mong gibuhat bay? Miadto ko sa usa ka doktor kanang sa dunggan ba? Kanang magitawag nila og kanang PLDT. Unsa na? Ay, di na pilditi ba yun? Kuha na, iinti. Nagubag tiinti. Iinti. Mo na siya para dunggan, iinti, di na pilditi. Iinti. Mo na, no? Kay protein mo gina ko bungula to. Mao to nga nagkonsulta ko sa doktor, kitagaan kong tampal. Kay ako mangging ng doktor nga abi ni mo dok, hastas kong utot di na ko dungog. Grabe naman sad. Bisag imong utot, di kang kadungog. Wa lagi ko kay bawo ng utot mo ko. Ang ako may bawan kay baho kayo. Karon mo. Mo itimela na. Grabe gyud kay bay. Bawo tong gihatagan ko sa doktor ug tambal, doktor Pikinglim ba? Para sa imong bungol. Dili, kuan, para tambal sa, dili tambal sa bungol. Tambal to na ako, pero dili tambal sa bungol. Para maayo imong bungol ba, ro makadungog ka, mo. Dili to para bungol ba? Ang gihatag nga tambal sa doktor nako, mao ang tambal nga para sipa sa kong utot. Yan, nakadungog ka na sa imong utot ron. Na, sobra mo yung kasipa sa Brad. Yung sa malay mong gibuhat. Butang nga na ko sa silencer. Saka, bayok ka? Mao sa dias bay, mapasar-pasar gyapon ang akong asawa sa pagkaon. Tungod sa kabisi ang iyang negosyo ba. Hapit na sad makalimot pagkaon. Kanang di gabi nga miabot ko nga namasayros kong tricycle. Papa, hilab mama, mama, sila papa.
Papa, hilab mama, turjak, silang duha. Ay, Sibya! Sibya, niyan ako, Sibya! Iniara ko pa siyo, oy! Nga na ba, ha? Ay, arang-arang kayo nakadungog. Nagkakaon na tingali ni. Biya, Sibya! Ay, kabisi ba ni mo doon? Pahuay na, oy! Hoy, Sibya, pahuay! Ay da, nga nung maughan mangkot laway. Laway ba, oy? Unsa may laway, oy? Oh, unsa man di ay, ha? Pasyo? Napasahan na sa tingikas kaon, ha? Nawaan na sa kanya mukaon pa, ha? Sibya, wag ka kakaon pa tingali. Ah, unya na, oy. Tiwason ko na ning akong gibuhat. Kaon na, ha? Sibya, ayaw, bulbungol ka diya, mauwaw ta. Maubitaw pasyo. Kuya Juan, bitaw ko. Ha? Nga naman? Nagsiyok maning dunggan ako. Oh. Parehas imo. Ay, naligi ko na Sibya, ay, ring my bill na. Kuyaw na, ring my bill. Ay, usay kuya ba? Magpataon ka na nag-hearing aid. Uy, kamahal na ba taon anak pasyo? Mauro ginitambal hearing aid. Ay, ikaw pasyo. Dili ba mo man imong gimo kani adto nga magsigig siyok ang imong dunggan? Hasta gani karon nagsiyok pa man eh. Ay, unsa mo gid ang sakita pasyo? Basta magkataas imong panuigon, mao gina Sibya. Kunya unsa na man tambal ana, ha pasyo? Kuan nga ipagwanta man lang nos doktor kay maanad ra no ko. Unya naanad ka na. Anad-anad na lang para pero ikaw kaon gyud ha para di kayo mabungol ha. Nga nung ongol man gyud, butong na lang. Ay dili ungol oy matol ko bungol. Aw, nako bagkupras. Og nagkaingon ko nga sumer-sumer ganing kaliwat kay di adlaw nga naduaw sa bay ang igsuon sa kong asawa nga mao si sakit para pares kong asawa bungol-bungol sad. Pasyo, Mm. niyang akong igsuon babae, si Talina. Ah. Suroy, dagang guwang sa ning igsuon ako. Ay pakanaw na pakana. Ay, gipagkaon na bitaw na ako. Ay, dali na nga rin, pag-ila-ila na mo. Wa pa man makaila si Manang Talina ni mo, no? Wa pa gyud Sibya kay kuan tuam ka na sa Puyos probinsya. Ate, dali na nga rin. Ay, Manang Talina, ning akong bana, si Pasyo. Ay, hello. Kumusta ka na, Talina? Ay na, pasensya ka na lang gyud pasyo. Huwag gyud ko makadaog lana. Kuan na. Maurag yung kaliwata. Bungol-bungol sad. Ay. Sibya, mao gina inyong sakit? Ay, nahibong lagi ko sa ang anak kong igsuon. Murag kwaknit. Mabuang ko anong kalaki. Mabuang nagig ko. Ay, kuan ba Pasyo? Oo. Mo pauli pa man sa probinsya ang akong igsuon. Hatagi unyag pretty, ha? Oo, tinog yun na Sibya kay mahal lagi rong wate. Na. Natagda na to niya. Ay, sana betaon tayo ni ay. Ay, ka mga bungol betaon ni niyo, mga bungol. Og day adlaw kay pista man sa pikas lungsod sa among dapit. Kusog jud kayong sakay, daghang kay mga pasahero. Mao nga nakalimot ko sa kuan pagkaon. Pag-abot ako sa bahay, murag nabungol ko gamay ba. Kuan ka nang pasahan ko sa kaon. Hay. Oh, ngano ka Pasyo, na unsa ka ha? Nagluspad-luspad man ka? Sibya, gutuman na oy. Ha? Wa ka ba na magkakaon nga hapon naman ha? Wa ka magkapaniud to? Wa pa gyud kay sakay mo ko kayo, nakalimot ko kaon. Da! Makabongol na ba ng pasarantas gutom? Mao lagi ni nagsiyok kay ning dunggan ako sa kagutom. Nahalaka uno na dire. Unsa ka ba taon oy? Di ka man manghinulkol sa kaon. Ulceron ka ba ya? Ay gid pasalig ha ay pagsalig na kay Dr. Pick Inglim, na kay Dr. John Viola. Kay buhion pa man kong doktor panginglim og 30 ka tuig. Na, kango ka na. Dire kaon na dire. O unsa? Na to ana, nabungol ka na gyud. Kaon na dire. Kay nagluspad-luspad ka na oh. Mura ka nagpapil dili ha. Kuya bitaw gining labaha oy makasama ko. Ano? Ipikto na gyud na bungol na. Di dadal kay kayang mabungol diha. Ayo ipamahid ang imong pagkabungol. Ay magkaon ako bi. Unsa may sudan? Ay daambot. Okay say nagkawat tagtaran. Dugay nawatong tagtaran na. Wa ko mangutan nagtataran matod ko. Unsay sudan? Bungol bitaw nimo oy. Bungol bitaw. Ikaw, labaw ka pang bungol. Bungol niya. Ha? Ikaw may bungol og dili ako. Tuhe.
Mao kadto kay nagduda na medyo ko nga nabungol na ning asawa nako. Gitistingan gyud nako og bungol na bagyod. Day buntag naglungag ni gitistingan nako ba og unsa ni kabungol. Kang asawas may kusina nagluto. Muatras kog mga napo kalakang. Tistingan gyud nako bungol bagini ni akong asawa. Mga napo lang kalakang. Karon napo na tingali ni kalakang akong gilayon sa kong asawa. Tistingan gyud nako unsa ni kabungol. Musinggit ko. Sibya! Unsay sudan? Uy, wa man makadungog. Padol ko sa kalakang. Karon musinggit sa ko. Sibya! Unsay sudan? Wag yapon mo tingog. Bungol na gyud. Wag yapon kadungog. Padol ko sa kalakang. Karon singgitan ako. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon kadungog. Bungol lagi ni asawa nako. Karon bulaka pa ko padol pagyud. Karon kaupat na ni kalakang. Singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Wag yapon mo tubag. Bungol lagi ni asawa nako. Wa pa gyud makadungog. Karon ikalima na ni kalakang padol sa kong asawa. Aps ikalima na. Karon mo singgit ko. Sibya! Unsay atong sudan? Unsay atong sudan? Wag yun mo tubag. Bungol yun. Ay. Sibya! Bungol ka na yun! Bungol ka na yun! Ha? 5 na kalakang nga nagpadol ko nimo. Nangutana ko nimo kung siya to sudan. Wag ka mutubag. Bungol ka na yun, Sibya! Bungol ka na! Hilom na ay pasyo! Ikaw mo'y bungol! Huwag kang kadungog, ha? Kalima na ko mitubag nga humba! Huwag kang kadungog! Ikaw mo'y bungol, dili ako! O sabi taon ka, oy pasyo! Ito ko di ko asawa. Ako di bungol. Ako di bungol. Mao kini karon nagatagan akong galibog sa akong kuan, sa akong uba. Kinsa man na mo sa kong asawa ang tinuod nga bungol? Siya ba ako sa kalibog gabas kong kutaw ning kalakiya. At agi ko ko sa inyo mga timgas nga nahuna. Unsa man kamoy pasultihon? Pasyo. Hi! Hello, Bartaban! May nga Katawang to, Cinder, Nga naman to, nga nangatawa mo Ang mong Cinder may nagkatawa. Kaya nga naman. Kuan man guni, no? Spasyo may itong Cinder. Ang iya lang nalibgan, kinsay bungol nilang duhog siyang asawa. Nga naman. Kay kini asawa na nindas carbon niya pasapasan sa gutom. Niya siya mabungol. driver og tricycle. Pasahansat. Niya kini mapasar-pasar sa gutom, mabungol-bungol ka usahay. Tinuod na, makabungol-bungol Oo. kuno na, board. Mao sa siya do na murag usay mabungol sa siya. Nagkaroon niya gitistingan ng asawa og bungol bagyod. Nya. Naglungag ang asawa sa kabuntag ana, mo nang ni atras siya mga napo kalakang. Dayon. Nya ni lakang siya usa. Iyang sigitan ng asawa. Si Juan, si nga na asawa, si Bia. Sa si Bia, unsay sudan? Nya. Di bigyan tubag si Bia. Bungol gini akong asawa. Laka na sa siya kausa. Paduol. Singkit na sa no. Paduol. Si Bia, unsay sudan? Di bigyan tubag. Sa bungol gini akong asawa. Laka na siya, katulak ka. Hanto di kalimang lakang, sige siya singgit nga. Si Bia, unsay sudan? Di bigyan tubag si Bia. Buti ang ina na. Si Bia, bungol ka yun. Ingon si Bia, unsay bungol? Sige kong sampit ko si sudan. Ingon si Bia, oy, kalima ka mo sampit, kalimas kong tubag, ko humba. Ikaw, bungol kayo kagdungog. Siya di mo kadungog. Ito bang di ang asawa? Pero wasik dungog. Siya di bungol. Dili ang asawa. Tiyam na kalima na sa tubag ng asawa. Nala, pasyo. Amo na, natubag na diya, naasal kay diferensya. Dili lang ang imong asawa. Kamong duha bungol mo. Kaya tungod Itubag mo bitaw na imong asawa. Tungod bitaw anang mapasar-pasaran kuno ka board, magbungol-bungol kuno ka. Nya kani sa kunong mga tuli nga grabe kuno kayo board, kaya makuan ang mga drum no. Tos-tos ka alperel. Kanang mga hairpin. mga Daot gina. hairpin tinuod. Mao tingali nya nahala. Kuan na kuan. Mo na diyan na sulbad ng imong problema pasyo. Og di ba kani bungol sa deka. tingali kamunduha. Kamunduha may bungol. Kay pasar pero di Dito na. bang din asawa Pero mo? magkadungog man gyud na board. Pero galing lang doon na lang panahon nga dili din ka
kakats ba nga. Balitan tawag ni mo, dili din siya makakuag atensyon nga. Kana kung imo jing hoy ana-anaan, imo pero makadungog na. Dili ba dayon abtik ang ilang dunggan? Maghuwat o nagkuan. Oh. Sa timingo lang ba. Alapasyo. Amo na nga. Pero di pa nasulban na. naggrabe. Ha? Pasiyo dili pa man naggrabe yung pagkabungula. Oo. Okay pa man makuan pa man makarecover pa Nakadungog ba nga yung asawa? Nito bagman, pero siya ay wakadungog. Oh, kani ikaw sa usahay sa bungol sa siya. diferensya pero makadungog sa gyud siya board pero doon nalay higayon nga dili kayo siya makadungog. Mane. Mo ni istorya ng Senyor Ruben Labaho. Na, sige. Sige pa siya. Apasyo, ha? Mo na, dawatan na lang ng kuan na hasta ka bungol sa di ka. Salamat ha. Mo pagpadangat itong tulumanon. Kura ko ang pasodihan. Subscribe to Dramaturgo.